Milagda og Sister City Agreement ang Lapu-Lapu City ug Jinjiang City sakop sa Fujian Province sa nasod sa China. Mga magpapatigayong inchik naglaraw nga mububo og puhunan sa Lapu-Lapu. Siluan Mirundina sa report. Ang Lapu-Lapu City Government, pinanguluhan ni Mayor Jonard Ahongshan, uban ni Wang Wenyu, Vice Mayor sa Jinjiang City, kinsa mausab ang delegation head sa Municipal People's Government sa China. Formal nga milagda og Sister City Agreement. Ubos sa Sister City Agreement, mububo og puhunan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang Jinjiang City. Invest sila og negosyo no sa ato ang lugar. Unya kita mo supply ta og sa ato adiri naamantay mga sea cucumber no mo ilang gikinanglan kanang mga bat. Samtang ang Lapu-Lapu City Chinese Guild midunar usab og 20 ka mga computer sets alang sa buksan unya nga e-library sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu. Hayan libre na unyang makapahimos ang mga tinun-an sa e-library sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Katong gustong motrabaho call center, libre ang pag-eskwela sa ilang training kadto from 8 a.m. to 5 p.m. Ang Lapu-Lapu City Chinese Guild bipadayag usab og interest nga mutukod og tindahan sa mga construction materials ug home fixtures. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisda.